sa ka. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kini sa kababay nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Martha. Recorded by X Thunder Gaming. Marta, huwag pagid ka maluin ako. Nga naman? Sige na kung sunod-sunod ni mo bisag asa ka pa doon. Mara kog ikog ni mo. Nya, kisa may nagsugo ni mo. Tempa, sultira gud ko. Napa ba ko'y makuha aning akong pagpaabot? Naaoy. Gani, nagplano naman ko nga. Sugto na ti kakaron. Ha? Tarong ba? Seryoso ba ko? Seryoso sad ko. Maong ayaw ka bala ka, Ramon. Gisugot na ti ka. Yes! Martha, unsa maning akong nadunggan nga naguyab-uyab naman kuno ka? Ha? Wa maoy. Pagtarong ha? Naibaw ra bagit ka nga dili pa ko musugot ana. Ang imong trabaho mo'y atiman na. Naibaw man ko, anak, ma. Pero dako naman ko. Naibaw naman ko unsay buhaton. Angay lang. Mong ayaw sa agit pagsuod anang uyab-uyab. Kay looy imo mga igsuon nga imo gipa-eskwela kung mumabdos ka. Ma, Magpakasalta. Bisag sa huwis lang. unsa? Para makalingkawas na ka sa inyo ba? Pagminyo na lang ta. Huwag magpalayo tayo ng dapita. Ramon. Nakasal lang kita. Ako na kita. Imo og imo rakit ko, Ramon. Ramon, mabdos ko. Mahimo na kong aman? Oo. Yes! Ay, kabala ka. Dublihon na akong akong palingkamot. Makahatag lang ko ninyo og maayong kaugmaon. Salamat, Ramon. Na magbalipayo ng inyong pamilya. Unsa, ma? Tungod sa imong kibuhat nga $4 minimo sa imong mga manghod. Kay nagminyo ka o nagpalayo ka dinhi. Ha, gabaan ka na namo, Martha. Ma, Ayan ako na una. nasakitan lang yung kisulti ni Mama. Naibaw ko. Pero nahitabo naman. Mag-focus na lang ta sa atong kaugalingong pamilya, Marta. Og ayaw ka bala ka. Dili ti ka pasagdan. Mag-inunungay ta. Salamat, Ramon. Paspasa sa panahon dong, no? Murag, kanusalan to nagpakasalta. Karon may upat na takaanak. Maog yun. Bisan tulog daghang mga pagsuway ang miagi nato, pero wag gini makapiog nato. Tuod di ay, Ramon. Dagko naman ginang mga bata. Unsa ka kung mutrabaho na lang kog balik? Sigurado ka? Dili ko gusto ma-stress ka. Kaya pa ka nimo, Marta? Recorded by X Thunder Gaming. Kaya pa nako, Ramon. O gusto pa, anad ba akong trabaho, di ba? Hinoon sab. Sige. Dili ti kapugan kung mo gusto nimo. Dako ko pagsalig nimo. Salamat, Ramon. Welcome sa company, Martha. Salamat. O sa ganito'y pangani mo? Jack.
O aron makailasag ka sa uban akong mga kauban. Uban na mo niya, ha? Nagkasabot mi nga mag-dinner sa mga kauban. Sige. Nabusog ra ka? Oh, salamat kaayo ninyo, ha? Oh, kanina ram na nagsigigring ang imong cellphone. Oo. Nagsige nagpanawag ang akong bana. Muho pa uli na ko. Oh. Ayaw sa. Jack, ang akong kamot. Sorry. Naunsa man ko. Nganong murag lain man ang akong gibati? Pagkupot ti Jack sa akong kamot. Karon pa ko ni bati og balik og ingon ani. Ano man ni? Mag-bar mi niya. Kaya ka? Wa na ko'y angay ana dungoy. Tiguhang nagud ko. Maayo na lang na ninyong mga batanon, uy. Di mo sa kamailan nga pila na edad ni mo. Sexy pa mong gihapon ni mong tanaw. Saba ka diha, uy. Sige na. Ganahan sa kong anak. Jack. Cheers! Cheers! Nalipong naman kaayo ko, uy. Don't worry. Ihatod ka. Martha. Jack. Nagkalahom na gyud kun unsa may naanamo ni Jack. Ug ang kuno nako. Nag-enjoy ko karon kun unsa may naanamo. Murag. Murag, na-enjoy ka kasi mong trabaho karon, no? Nga naman, Jigi ka na naglaag. Pero nalipay ko nga magkasinabot ra mo sa imong mga kauban sa trabaho. Ramon. Undangon na ni nato atong kabuang, Jack. Unsa? Nga naman. Nahibaw man ta nga sayop ni. Minyo ko. Ug nakonsensya na ko sa kong gibuhat. Grabe og pagsalig ang akong bana nako. Dili ko musugot. Jack, Kung undangon gani ini mo, akong sultihan ang imong bana bahay na to. unsa? Ramon, Gihatag na ko ang tanang pagsalig nimo. Gihatagan ti kag kagawasan para malingaw ka. Dili para mangabit ka. Ramon, pasaylo ako. Nganong nabuhat ni nimo? Kung wa ka matiguang, wa ka mag-iningon ini. Ug batanon pa gyud ang imong gikabit. Mura ra nimo anak. Pasaylo ako, Ramon. Ako nun ako. Nadahalag ko sa tentasyon. Kaysa tibuok na ko kinabuhi, karon ra ko nakalaag-laag. Sa tibuok na ko kinabuhi, nagsigir akong trabaho. O pagkaminyo na to, wa na tuod ko magtrabaho, pero naarakusbay, nag-atiman sa mga bata. Kababaw ko nimo grason. Naibaw ko.
Huwag dili ko makapugos ni mga tuhuan ko ni mo. Lisod tuhuan ang mga taong bakakon. Wa na ko'y pagsalig nimo. Magbuhat ka! Ramon! Tapat ang puso ko at ito'y huwag sanang mangyari. Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga tagaming Lanilla, Cebu. Agan tumatatampo, nagdasangan nga, Marty. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, Jen, unsa ko ni? Ngano nang hipos mo kasi mong mga gamit? Dili na ko, Marty. Undangon na ni nato. Nga naman. At sabay saan ako ni mo? Gikapoy na ko. Dili pa ka gusto nga magkaanak ta, di ba? Jen, di ba nagsturya naman tabahin na ni? Onya na kung maigo na tang tinigom. Dili pa ba naigo ng tinigom ni Mus Bangko? Naana kay stable nga trabaho, Marty. Unta pa mo ginigipangita ni mo? Basta kay di ba ko andam? Ah, bahala ka. Basta kay dili na ko. Jen. Tagay ito na. Di lang ko, bay. Di mo kasulbad ang tagay sa kong problema. Nya, sa may plano ni mo. Atura ko sa bay. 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 Layay. Ako na lang ako sa dinis bay. Ningaw na kayo nga, wanas Jen. Magkuha na ako ng nun. Di na lang ko mag-inom-inom. Medyo naigo na ko sa kong giinom na. Pero lain ka pang kayo kong gibate. Hawaan kayo. Walang kinalangin nga magkawas na. Ato kong motiwas og inom sa bar. Sir? Oh, Kadali ba ni mo makurat? sorry. Laom lang kay ko ganoon na. Huwag ko makabantay mo. Ang saya to. Nangutan ako ni mo if okay ra ba ka? Dili. Same. Mhm. Problema sa partner? Wala ko'y partner? Oh. Okay. Moding na ginusara ka. Well, same ta. Naginusara og namasin nga makahuna-huna og tarong kong muinom. Maugit. Yeah. Pero makagool madig samot nga maginusara. Pwede og di nila ko tupad nimo? Pwede na. Thanks. Pero ila-ila sa ta. Ako si Yana. Marley. Nice to meet you. Sige, shot. Yeah. Asam ko. Yan na. Mm. Patay. Sa may kibuhat ako. Muli na ko.
Wala hindi yung kamutubag tawagan. Lagi. Buang nga ba eh. Bugan ako eh. Safe ra maga. Okay ba? Ako lang mo mabdos to. Si Bako ka diya. Recorded by X Thunder Gaming. Sige, ko na una niya. Biyaan, bito na ako. Okay na to siya eh. Pila na bitaw kasi manang nilabay, sukad nga naitabo ito na mo. Kitsa mo Hello? Marty, si Ana ni. Diin ka, number na ko. Ikaw nga mo'y naghahatag na ako. Marty, may amay ng istoryahan. Magkita ta. Asa man? Mabdos ko. Usa. Arihata, nakuratsat ko. Og dili pasad ko andam. Pero wa na ti mahimo. Naana ni. Sige. Ay kabala ka. Suportahan ka. Ako'y bahala sa mga tananin mo kinanglanon. O gasta sa mga pagprenatan mo. Salamat, Marty. Mura naman ni dili ikaw ba? Wala naman kipahuway sa sigig trabaho. Kayod yung maayo ba para sa kong maabot nga anak. Wag yung kung magdahom nga, ngun ane day ka responsable. Ibuwagan ka ni Jen, kay dili pa ka andam nga nay anak. Nya karon, Karon, naanam gud eh. Isa na ko mahimong pasagdan. Kay responsibilidad din ako. Hangtod sa hangtod. bay Marty. Gikan ko na pa prenatal. Mayo hinon. Marty, na ako importante kayo ng isulti ni mo. Unsa man? Sorry. Sorry sa unsa. Nakarealize ko na sayop ko gihap. Dili ikaw ang amahan sa akong anak. Unsa? Bisag saan ako balik-balik og gihap. Ang akong ex mo'y amahan sa bata. Kano sa alim ni Bawan? Mga usa ka buwan na. Og naglibog ko kung saan ako pagsulti nimo. Marty, pasaylo ako. Kay kung ako'y pabuton, gusto na kong ikaw mo'y amahan sa bata. Hiway ayo ang iyang papa. Yan. Okay na. Sorry, Marty. Sige lang. Iampo na ko puhan nga mabawasan ang imong kaayo diri namo. Salamat gud kaayo. Karon pa ko nakarealize. Gusto mo ko nga na ikaw galing anak. Og sakit man de. Bisan og wa pa na ko makita ang bata pero walo ka buwan kong nagtuo og nag-expect na may anak na ko. Excited na gano'n takay ko. Pero dili siya para na ko. Si Jen ang nag-chat. Magkita na. Gano'n ka? Mabdos ka. Oh, Marty. Og mga nakay nako. Nahibaw ko nga dili ka malipay kay... Salamat. Unsay
Unsay salamat. Salamat kay maplos ka. Uwa ka masuko. Wa. Nalipay ka. Ngano? Andam na day ka. Oh, Jen. Og di na ko musugot kang mawa pa na akong anak. Basta ka. Tinuod. Wala ba ginut ako'y plano magpahibaw ni mo? Pero dili na ko kaya nga i-blind ra ka. Jen, salamat. Salamat. Huwag ay gabala ka. Ako'y bahala ni mo ug sa atong baby. Hmm? Excited na ko nga mahimong amahan. Yung tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usakawit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Marvin. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pagsubok. Ha? Nakagusto ka ni Jen? Bro Marvin? O bro, Oh, kana, sige. Suwig panguyab. Ayog langay-langay kay basin daig maunhan ka soban. I love you, Jane. Marvin, Mana, love di ka. May chance ka ako nimo. nga nung mulimod man ko nga ang tinuod. May gusto man sa kunin mo, Vin. Kun mo na, kita na, ha? O, Vin, uyab na ta. Salamat, Jane. Swertihan ni mo bro, kay gisugot ka ni Jen. Kaloyan lang, bro. Hala, sige bro. Good luck sa inyong relasyon. Di ka busy. Dili naman, Vin. Nga naman unta. Manuri unta ta. Asa man sa tamanuroy? Bisag asa lang, good. Nangita tag lugar nga mag-asulti-sulti ta umayo. Ah, sige pa. Manuroy ta. Wow! Hindot ako din yung dapita. Bugnaw kay hangin, oh. Dito sa, kanya, taas kay nga itong pananaw. Maog yun. Makawa sa problema. Ay, Uy, naunsa ka, uy. Itutok manggugan ako. Yan ang hupaw dayon ka. Naunsa di ka. wow eh. Kuan, di lang ko makatuo ba nga mag-auyab ta. Ngayon mo kong sugton kay manghod baya ka na ako. Ikaw, gyud. Siyempre, love ko ti ka. Mao na nga, gisugot ti ka. Salamat, Jane. Huwag mong hinaot ko nga di mawa ang imong gugman ako. Dili na mahitabo, Finn. Kay love ta kaayo ka. Salamat, Jane. Nahapnan gyud dada. Mao gyud. Kung saon nga, nalingaw mo ta sa itong laag. Nindot man sagod ang lugar nga atong giadto, God. Mao gyud, Jane. Dali na. Ako na kayatod sa inyo kay basige pangita na karon sa imong mga ginikanan. Wa mo lagi tao din sa inyo. May gilakaw tingali sila si mama ug papa. Aw, Sige na, uy. Balik na sa mga gipuy-an kay manirado na ko. kadiyat lang, Jane. Unsa man? Pwede ko mugakos nimo. Ha? Dugay-dugay na rin atang nagkauyab o unya, wa pagid ko makagakos nimo. Pagkaksa ko ha. Sige na lang, uy. Humani mo gakos pauli na, ha? O lagi. Jen, dugay nagkikay kong nangandoy nga makakakos ka. Jen, Uy, manghaw pang ko ka. asad bilang ko uyab na bitaw ta. Ha? Jen, Uy, Jen, ikaw pa. Hindi ka ra na ka, ha? di mo kanta. Makatintang ka. Jen, Jen. Marvin. Nakuha gid mo akong pagkababayad, ha? Nagmahay ka? Wa man. Kay love man di ka. Pero, nahadlok lang ko, Vin. Ha? Unsa mi mong kahadlokan? Basig imo niya akong pasagtan ba? Kung mamagtos ko. Di gina may tabo, Jane. Tungod kay love petty ka. O niya, kung mamagtos ko. Kung mamabdos ka, magminyo ta. Basta ha. O lagi. Di ka na kumahimong pasagdan, Jane. Kay love na kay ka. Salamat, Vin. I love you. I love you too, Marvin. Recorded by X Thunder Gaming. Kung maminyo na unya mi, di na takalaglag ini. Ay, mausap. Unya, ano sa mo magminyo? Unya na bro eh. Wa pa'y budget. Pero, mamabdos na unya ng uyab nimo. Na,
ina ko bakakon. Mapugos kaya pagkigtipon, anak. Ha? Oo. Inaya ko bakakon lagi. Di ba, maminyo kag pinakalit anak kung mamablos na si Jen. Bro Marvin. Oh, naunsa ko eh. Kulbaan, tani mo eh. Bro, sa diha, kaya nangita ni mo. Jen, ikaw magadayin ng nangita na ko. Oh, naunsa ba ka? Anong guol man ka ng naong ni mo? Mabdos ko, Finn. Ha? Nagbunga ang imong gibuhat na ako. Mo ba? Makatawa ka lang? Nalipay lang ko nga. Mahimo na niya kong amahan, Jane. O niya. Kung sabi itong buhaton ini. Ay, kabala ka. Mangita tag atong kabuyan. Kay magtipon lang unata. Dili ko di mo pakaslan. Pakaslan oy. Pero di pa karon. Magtigom sa ta. Sa pagkakaron, mag-live-in lang unata. Na, saan na may akong gingon ni mo? Lagi bro eh. Sakto gi ka. Kinahanglan nga magtipon mi si Jane kay mabdos na siya. Sige lang bro. Malingaw ka raon niya, puhon. Hindi ka kita ni mo si mga anak. Day Jane, Unsa man, Finn? kuan ba? Pila pa man kabuan ang atong paboto nung una ka mga anak. May iyang niunta ko nimo. Unsa man, ha? Muduaw sa ko sa akong mga ginikanan di. Kay dugay na kay kung wa makaduaw nila eh. Oh, sige, Finn. Aon sa man, ganahan ka nga, mukuyo ka na ko. Aron sa ba, baka kita sila si mama ug papa nimo. Unya na lang, uy, kun mahuman akong panganak. Kay kapoy, biyahe nga mabdos. Mausad. Sige. Ako na lang muduaw sa akong mga ginikanan ha. Balik ba dayon, ha? O Jane, tulor ra kaadlaw ko dito. Ma, Ay, salamat in taon nga nakahuna-huna kag dungaw na mo na. Mingaw na kay minimo dong, oy. ako sad pa, ma. Mingaw na kay ko ninyo. Unsa to'y imong giingon dong? May kaipon ka na? O ma, og mabdos na ganito. Kalindot, God. Hapit na may makaapo ini. Maugid pa. Kaanogon nga wa nimo datang nahimo nimong asawa, uy. Makakita na unta mi. Sige lang ma. Human yung panganak, muani unya mi. Nakabantay ko, ma ba, pa. Tagkan mo kayong tao sa gawas? Ang alay mo teka nga pista man ro din sa ato. Oo, Reza. Nasa ato ka di ay, niaro na akong mga igagaw. Ni agit ron. Labi na og mahibaw to nga niya ka. Aw, makigtaga ito ni Moron. Lipaya na mo gawin, ani ana kagaw. Kaya na mo lagi Gaw. Gusto ka? Ako sa gaw, lipay kay ko nga, nakakita ko ninyo. Gaw. Oh. Karong gabi ba? Kuyog ka na mo. Asa man tagaw? Aw. Na may diskuron. Madisko ta gaw. Okay gaw, sige gaw. Okay. Daganag mo tao dito gaw sa? Ugaw. Bisa mo dagdagan mga tao din sa ato kay daghan naman ang aminyo. Kinangandak na ko ba? Unsa man gaw? Nausam na di sunahan. Murot ko nga. Namay nag-away. Lagi nag-away yun. Oh, Tapayan ko kandi gagal ko gaw. sino tawag ni mo gaw? Tama mo! Kaway! Gibirhan na nga! Usa, dali gaw. Atong tabangan atong mga igagaw gaw. Ginoo ko in taon nimong bataa ka. Ngano nakig-away ba din taon ka, uy? Ay, lisod man sa gaya ma, kung maginanaw lang ko. Nagikulata na magmayong akong igagaw. Maong itabang na sa gukulata sa ilang mga kontra. Marvin! Oh, pa? Lautang malita dong. Unsa man pa? Duha ka tao ang namatay sa iyong kontra gabi eh. O usa ka sa suspect. Oh, unsa? Dong, ako na nimiyangyo ni mo. Maluoy ka. Surrender na yung tao. Pero pa, wa ko isa.
Ikaw mismo nahibaw nga nakatampo ka sa duha ka tao nga namatay. Pa, Surrender na lang doon. pero pa, una ako ni buhaton. Mag-unsa naman akong asawa ug ang umaabot na akong anak. Kami na ang mahibaw sa imong pamilya do. Basta in taon, surrender. Pa, Handumanan sa kaaw. Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Matthew. Recorded by X Thunder Gaming. Nagdugay gid mong Emily bay no? Magduha ka tuig ba? Mao lagi. Gwapa man guli si Emily bay. No? Bisag chubby. Niya buutan pa gyud. Nya gwapa lagi. Tinawad ka. Pero apin mo ba? Usahay. Boring oy. Nga naman. Kay dili makasabay sa imong trip. Mulang. Matthew, sugod karon ikaw na tigkuha sa imong manghod, ha? Oh, ikaw rin ma. Busy kaayo meron, uy. Kinahanglan kong mag-overtime kay anugon po ng extra nga sweldo. Unya si papa ni mo nahibaw na baya ka nga kadagabi gitong mauli. Gikan sa iyang trabaho. Kay unsaon layo ra ba? Sige ma. Tuod, kumusta naman day mong Emily dong? Wa naman lagi sa mo bisita dinis bay. Okay naman ma. Abi na kong nagbuwag mo. Ha? Wa mo eh. Busy lang siya ma. Sige magugtuon. Kuyog na lang mo sa kong barkada. Nagdam sila ilang mga uyab. Karewa kung di ka mo kuyog. Sige, pero magdala ko libro ha. Kay exam na ba ugma? Sige, kayo bahala. Mili. Sure gid ka nga dili ka mo inom? Dili lang ko. Dili gid ko hilig anak god. Maikog masatang mo inom ning kalakiha oy. Kay natay usa ka kauban dinhi nga buutan ra kaayo. Try Emily. Bisa ka usa lang good. Di lang nato siya bugson ha. Pasagdanan nato siya nga magbasa-basa sa libro kay exam para ba niya ugma? Okay. Good girl, Madinis Emily, uy. Pasensya na gid mo ha. Ba't siya natin nalita ba eh? Kay natug na mas muli. Sige bay. O namin ninyo, Matthew. Sige, sige. Sige. Ano ba yan? Sige, sige. Amping mo ha. Paitay ng Emily eh. Sa saon. Di mo sabay sa akong mga barkada. Emily. Emily. Mata na. Emily. Mangulit nita. Mamauli na? Oo. Niuna na sila nato. Mao ba? Duka na sad kaayo god. Nanimaho ka man laging imno nun. Nag-inom na sa kagabi eh. Gamay-ramay. Gamay. Pero nagsige na ng imong inom-inom diha. Muna na magkagdayabag ang mga barkada ni mo, Matthew. Mama, sadi. Sa iyo po buntag niya. Magyaw-yaw na sa ka. Sabado man ron. Bantay mula ag nasad ka, ha? Bata ka pa gani, sige na lang kagalala diha. Sa'yo kikinang madaot ng imong atay anang kalakiha. Mama, sadi. Ay, sige, yaw-yaw diha, magod. Mag-uber ba ko? Di ka makuyog na mo.
Dili lang. Sige. Di bala. Matthew. Hmm. Uwa ka ba na hinumduman rong adlaw? Huh? Anniversary na to. Unsa? Anniversary day na to ron? Nalimot gidi ay ka. Emily, sa laing adlaw lang tingali tayo mag-celebrate, ha? Nakatando ng gusto kong mga barkada, good. Matthew. Irresponsable kang dako. Tiyaw mo na. Kung wa pa ko mag-monitor, tingali kang to doon, wa paghihapon imong manghod dinis bay. Limot ko. Nalimot. Ganina ako nagsigig panawag nimo pero dili gyud ka makontak. Mayo gani kay dito pag si Emily sa akong tawag. Huh, wa ka maikog sa imong uyab, Matthew. Siya mo'y nikuha sa imong manghod ganina sa eskwelahan ug maoy naghatod pauli dinis ato. Unsa? Tarungan ang utok nimo, Matthew, oy. Asa naman ang tao na nimo gibutang, oy? Thank you kay nitubag, ha? Sorry, Matthew. Pero dili na nako kaya. Emily, Gibuhat na nako ang tanan para nimo. Pero wag gyapon nimo nakita nga ako mga efforts para nimo. Ug na-realize na ako kitingali. Wa gyud na ako ang gusto nimo sa usa ka babae. Emily, Thank you sa 2 years. Love kayo ti ka pero basin mamatay ko sa iyo kung ipadayon pa na ako kung pakigrelasyon nimo. Emily. Recorded by X Thunder Gaming. Sa ato pa, yun ana siya kaugtas nimo. Bedlungon sa kay kagod. Pwede raman ka nga mabalibad sa barkada. Kay ako, if moingon akong uyab og dili, di ba sa ko? Bay. Giingnan nimo si Emily nga paanhion inig birthday nako. Ha? Wa di mo sultihi? Ma. Buwag na mi. Oh. Hindi na tingal tumuan, eh. Mao na. Gibuwagan ka na tungod sa imong kabadlungon. Ay, ako na lang manawag niya. Emily, thank you ha nga ni Anhigid ka. Si Emily. Ni akit. Binakog di siya muan, eh. Thank you pa sa invitation, tita. Siyempre, pero- uy. Ikaw Pero pa. di siya matanaw na ko. Nego po si tingali siya na ako. Sige lang. At least, nagita na ko siya rong ibiyo na. Dili lang ko magdugay, tita. Thank you. Uy, nga naman. Kinahalan pa ko mag-impake, good. Asa banday ka? Muato na mixer ikaw, tita. Ato na sa ko magpadayon sa kong pagtuon. Ang wato siya, sorry ka. Mao ba di ay? Tita, sorry ha. Pero dili na lang yun ako kaya. Kinahanglan na ako undangon kung sa may naalam mo ni Matthew tungod kay dili ako klases babae nga ikipagita. Emily. Emily. Sige, tita. Dili na lang ako magdugay. Salamat sa tanan. Grabe sa. Huwag i-update si Emily sa iyang mga official media accounts. Lagi, bay? Mag 3 years na. Maugit. So, kag nga nagbuwag mi. Wa na gid siya post sa iyang Facebook. Kumusta na kasi, ha? Mag-scroll sa akong Facebook, mi.
Emily updated her profile picture. After 3 years, karon pa siya nibalik og paramdam sa iyang Facebook. Tanaw na ko. No. Nihugo lagi siya. Umasag og comments me. Laban lang, Emily. Stay strong, Emily. Salig lang sa Ginoo, Emily. Kaya ra na. Nganong ingon-ani man ang mga comment sa mga tao. Nag-send siya wave na ko. Mo-wave back ko. Wa siya ma-reply. Wasad siya musin sa akong pag-wave back. Buntag na. Katulad ko eh. Check na ko family. Masing reply sa Emily. Waman. Wag po siya musin sa kong pag-wave back niya. Ay. Something nasa sa akong newsfeed. Kada ka man i-comment sa iyong profile pic gahapon. Basa ko na ko. Rest in peace, Emily. We'll surely miss you. Unsa? Patay na si Emily. Ginoo ko. Dili. Ano man? Matthew! Matthew, naunsa ka? Ha? Wa na si Emily. Unsay wa na? Patay na si Emily, ma. Wa na siya. Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Leon B. Postigo sa Buanga del Norte. Ang atong tatampo nagdasingan nga May. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, May. Ricky, Makalit tinood. Love di kami. May chance ka ako. nga nung mulimod man ko. Ang tinuod, ganahan sad ko ni mo, Rick. Kung mao ka na, kita na. Oh, Rick, ako na kang kisukot. Salamat, May. Unsay plano ni mo na ko, Rick? Ha? Nakuha na magani mo nga akong pagkapapay. Ayaw kong ina nga imo lang kong pasagdan. Di ka na kumahay mong pasagtan. Ay, Unsa lagi plano ni mo na ako? magtipon ta. Anya, asa man ta puyo? Adto ta sa mong dapit. Maod ay ni ang imong pangasaw-unon, Ricky? O, ma. Maayong adlaw, tita. Pagmama na nako. Kay mahimo naman unya kang asawa sa akong anak. Ma. Unya, unsa may plano nimo, Ricky? Anilaw na may puyo din sa ato, ma. Kay, wa pa mamibay. Wa day problema, uy. Kadako ining atong bahay,
Nga sige, animim puyo din sa ato. Hala, uwa naman ko rikla ha. Ako ni Claro, hindi. Magpalit kong pregnancy test. Mo ba? Mabdos ka day? Orik, nagpalit kong pregnancy test kaniha. Og positive gyud. May hinoon day. Huwag amping ay mong gimabdos ha. Aray! Oh, day! Nano? Dong, sakit kay akong tiyan. Oh, ha? Pagpapasig mo ka na. Oh, tara, tara taga sa ospital. Naon sa manis Ricky. Imbis doha na hinunang among anak. Tagugay naman hinuni siyang muli. Abli! Abli! Niya na siya. Katugay mo na kaabli. Nagatiman pa ko sa tong anak ko eh. Sa sunod gani ba? Kumanokto ka ba? Abli dayon ha? Kitang baros ko ni mo. Ano saman? Usap ka? Ha? Usap ka? Ikayok to ka. Asa ba? Ano ka pa? Ha? Si unsa ba? Puno nga na taon lang imong gibuhat to. Uy, unsa makapatyo na di mo imong asawa? Dalawa. Kung maginom-inom gani ka, ibutang sa tiyan, ha? Ayaw ibutang sa o. Pasensya na ka sa kong ibuhat ni mo, day. Nakainom ang kukuan to. Dong mahimo ba? Undangan na lang di mo yung pagsigig inom. Dili na makaayo ni mo. Kaya kung makainom ka, imo kong dapatan. O, day. Di na ako mainom. Rick, naunta ko yung ni mo ba? Unsa ba na, day? Ato na lang katapuyo sa amo. Ha? Ano naman? Maayo man ko dito sa amo kay mahimuran akong pabantayan ni mama ang mga bata. Aron ba nga, duha ta nga manarbaho. Pwede naman kung ngayon mo lang na ibili ni mama ang mga bata din eh. Ay, lisod, Rick, oy. Busy ba kay mama ni mo, ha? Ato lang ta sa amo kay gali ra ko makakita og trabaho dito. Kana ako'y daghang kaila. Hala, sige. Kung mao may mong gusto. Sige, mangadto ta sa inyo. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Mobalhin kag trabaho? O, day. Asa man sad ka mobalhin? Sa syudad, Oh. Kun mauna, malayo di ka na mo. sige lang, good. Mag-ulian naman ko din sa ato. Ricky, sabay sa nako! Di mo ba kong dapatan? Nanong ka din sa kong pag-abot, ha? Trabaho pa yung taon ko, uy! Dugay na ko na uli! May trabaho! May trabaho ka? Huwag may kuyog ka si Malaki! Si Lucky! Napataka naman lang ka, uy! Tarong yun, ha? May bawaan ko gani na. May laki ka! Timali, ha? Panitan dagi ka! Paita po na lang imong kaipon, uy. Masakitan lang ka, bisag wa kay klarong sa.
Lagi day, uy. Imo pala ng biyaan, day. Dili ko makahimo, day, uy. Naabya mi duha ka anak. Unya, mag-agwanta lang ka, ana. Mao gid ba hitabo? Ay, ambot lang gini mo, May. Ay, kuan day ba? Kuyog tarong gabi, ha? Asa man ta? Namatay man ang igsuon sa atong amika. Mobilar taon niya. Sige, day. Asa naman nga akong amika, uy. Kiblaan man lang ko tinihinga. Wara ba ko'y kaila? Day, May. Ay, salamat in town kinibalik na ka. Okay na ka din, he? Okay raman. Pero mo lagi. Wa ko'y kastorya-storya kay obi ko'y kaila din hi. Ako pa manggong gisugat akong pag-umangkon, good. Ah, ila-ila din mo si Gab. Dong, akong amiga, si May. Hi. Hello. Tinagawat na ako din sa gawas akong trabahoan. Ikaw man ko ni Gab. Tuod, giyon sa mo pagtultol din hi, uy. Nanutanar ako si mong mga kaila. Unsa ni mo tuyo na ako? Imbitahon lang unta ka nga mga untas gawas. Nga naman. Gusto lang kong makaila nimo. Mau ba? Nade kay duha ka anak? Naain tahon. Di man halata. Mura ram kag dagat tanawon. Atik sa din mo, uy. Tinuod bitaw. Asa maron ang imong pares nagtrabaho? Tuwa sa syudad. Magulian lang siya kada sweldo niya. Mau ba? Kasal mo? Ay, wa pa, uy. Live-in lang sa... Nga sa ato pa. Pwede di ko manguyab mo. Gab. Bahala mo sa ko ka na ko, May. Di ko mauwaw mo ang kunin mo nga love ka. Gab. Huwag ko magdali. Makabaabot ko kung kanusta ka mubati gugman ako. Gab. Unsa man akong gipati ni Gab? Ang anong naluoy man ko niya. Oh, Gab. Ang anong niya makasamo? Gimigaw ko ni mo, May. Unsa? So, diri, kibasig na makakita ni mo. Unsa man itinakaon ni mo, uy. Nikalit man lang kagtunga din sa amo. O niya nakainom pagyot ka. Di na ako maagwantang kamingaw na ko ni mo, May. Gab, di ka ko sumagod ko ni mo. I love you, May. I love you. Kinuo ko. Unsa man atong gibuhat, Gab. Nakasa ako sa kong kaipon. Di lang ka magsaba, May. At ni ita ko. Ang importante nga nagkasinabot ha. Gab. Kumusta naman ka din, Day? Okay naman dong. May hinoon. Kining sa sunod buwan ba? Magpakasal na ta? Ha? Ano siya man ka? Nakunat man ka? Nakalitan lang ko sa mong gisulti. Pinala na ta magpakasal, Day. Tungod og alang sa to mga anak. Kung mao na, wala gid pag-asa nga ako ka maangkon kay magpakasal man ka mo. Ato na lang tingaling dawaton, Gab. Nga dili kita para sa usag-usa. Kinahalan ko magpakasal ni Ricky. Kay may duha na biyami ka anak. Nakasabot ko, May. Maong di ka nakupukan. Salamat, Gab. Salamat sa... Salamat sa mubo nga panahon nga nagkailata. Nga usa niya na kahigayon, nibati ko ni mo ugugma. Kung ako lay pagbuton, piliun ti ka, Gab. Pero unsaon man, dili man mahimo. Gikinahanglan ko ang amahan sa akong mga anak. May... There are times
May, mulakaw na ko, ha? Asa man ka nga? Asa pa man day ko. Atos ba sa akong amo, kadagan na rin trabahoon yung nagawa na ako. Napakoy dagang labanan dito. Sige na. Kung moabot na gani si Papa ni mo, pasa ko dito, ha? Aron ibo kong matabangan dito. O, ma. Kanina ka din bilag kaos mama ni mo, May. Taod-taod na kit pa. Asa man ka? Nag-ilos man ka? Muapas ni mama pa. Ganun man. Naingon na to siya, ngayon kong paapason kung maabot na ka. Mo ba? Sige. Papasa dito. Kung siya to? Na si Mama Jean? Si Ate Jean. Ikon sa man kaniya? Iya kong anak. Oh, anak day kaniya? Dali, sod. Nadugay man lagi kag apas, May. Bago pa mga abot sa papa, magod. Mao ba? Hey! Oh, Ipalain lang sa gusto mong anak ko eh. ay, di ay dong. Siya si May dong. Hi, May. Ako na si Mark, ang driver din eh. Hello. Pwede magkikamigan ni mo, May? Pwede na, uy. Mao ba? Nakibagong na amigo? Ulit kitaw. Unya, gwapo gaw. Guwapo mo, uy. Ilaila ko, Pi. Sige, ako yung inon daw. Mabalik ka dito. Oo, kaya ako matabangan sa mama sin trabaho dito. Sige gaw, kung may time gani, ipailaila ko ha. Ha? Nakay ipailan ako? Oh, Mark. Ikon sa man mo. Ako gigagaw, si Belle. Hatagi ko na ko sa iyong Facebook account. Ba? Nangayo siya sa akong Facebook account daw? O, gaw. Paabutan lang, gaw. Basig mo message siya nimo. Sige gaw. Imong gistalk ang Facebook ni Belle? Oh, May? O niya, imong siyang gichatan. Wow, Nga naman. akong gisto kang iyang Facebook ug ang imo hasad. O niya, Mas guwapa ka kay ni Del. Mark. Recorded by X Thunder Gaming. May, anak. Ugma ba? Sa'yo og apas na ako sa kong trabahoan, ha? Nga naman, ma. Birthday manggod sa amo na kong lalaki. Si Sir Nico ba? Daghan-daghan gyud og trabahoon. Mao nga to akog sayo. Sige, ma. Matukog sa'yo. Abi na kong daghang bisita sa Sir Nico. Gamay raman di ay. Mark, katagi og cake nga nag-DJ, no? Oh, sir. Ako rin bahala. Ining akong prinsesa. Ano, May? Ha? Asa man ta? Ako kang ihatod sa inyo. Ayaw lang, uy. Nanangin na kung mama ni mo. Ha? Una na nagpauli, May. Pahatod na lang ni Mark. Ikaw day, ma. Musunod ako ni Monak. Napakibuhaton nun diri good. Sige, ma. Dali na. Angkas diri sa akong motor. Mark, imo maguning gipahunong ang motor. Ihatod na ko, uy. Ay, gug kahadlok na ako, good. Di bita ko daw tong tao. Kuan lang. May isulti di ko nimo. Unsa may mo isulti na ako? Unya, di ka masuko. Masuko og gid ko kung binuang na. Di ba guni binuang ako agud? Unsa may lagi din ang imong isulti na ako? I love you, May. Mark, Mo ni tinuod, May. Love ti ka. Sukat pa tong unang adlaw nga nagkita ta. May chance ka ako nimo, May. Mark, sorry ha. Ang tinuod na kalitan ko siya mag-isulti ron. Pwede hatagan lang una ko ni mo kayon sa pagkunahon na. Okay ra, May. Andam ko magpaabot hangtod kano sa kamaluoy nako.
Mao di ay, nga wagid mo message na ko si Mark. Kay ikaw da iyang type. Lagi ka, uy. Nakalitan gani ko ngayon kung di panguyaban. Oh, kana kay nanguyab siya ni mo. Love you ka na niya. Ambot lang ka, uy. Basig, nana siya laing uyab ba? Niya, binuang ra din ng iyaha diri na ako. Panid ilang gaw. Basin di, tunutan na ginang iya diha ni mo. Maayo lang unta gaw. May, doon naman kabuan kapin nga nanguyab ko nimo. Hindi ka maluoy na ako. Kuan, Mark. Maluoy sa taon ka na ko, Mary. Sumtan na taon ko, bi. Basig nga kailangan uyab ba ha? Niya, imuming lumpungan. Ang taon, Mary. Di sa mga tabok nga manguyab ko nimo kung nilayan kong uyab. Ang maluoy taon kami. Sumtan ako. Sige na. Sige, subdante ka. Huh? Pero, isaad na ako ha? Dali ko nimo pasakitan. Dali ko nimo binuangan. Oo, May. Ako di saan nimo. Nga unsa man, kita na, ha? Oh, Mark. Ako na kang gisugot. Salamat, May. I love you. I love you too, Mark. Looks like we made it.